Kini atong latest weather update, May 16, 2022. Ang frontal system ang nakaapekto sa may extreme northern Luzon, samtang intertropical convergence zone o kini ang panagtagpo ng duha ka hangin gikan sa northern ug southern hemisphere ang padayong nakaapekto sa may lalawigan sa Mindanao. Ang weather conditions sa may central ug eastern Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands, makasinati ng medyo mapanganoron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat mugna kini sa intertropical convergence zone. Naay forecast maximum heat index na mo range sa 38 to 42 degrees Celsius ug under kini sa extreme caution to danger na category. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.